Gipakita sa mga mag-uuma sa Antungalon unsaon paggama og organikong abono pinaagi sa vermicomposting. Gigaling ang mga utanon, dahon ug uban pang madugta nga mga basura. Mao kini ang ibahog sa mga wati. Ang hugaw sa wati mamahimo ng organic fertilizer o gitawag nga vermicast. 14 pa lamang ka mga rural barangay sa siyudad sa Butuan ang gahimo og vermicomposting. So far, aduna kita 14 ka mga barangay nga gitagaan nato og shredding machine. Ang tinguhay ni mao nga after sa pag-collect sa basura, segregate, dalon nito ang mga organic portions sa basura, ilang i-shred kini. Giauhag ang mga mag-uuma nga mogamit og organikong abono. Kini sa pagtuo nga makatabang kini alang sa dakong produksyon sa pag-uma. Dako gyud kay di naman ta mo palit og organic commercial fertilizer. Duhay igo ini no, cleanliness and conversion to cash. Ang Toyo University gikan sa naso Japan nibisita sa Butuan City alang sa maong vermicomposting ug planong pagproduce og enerhiya gikan sa mga basura. Lijes Patrol sa Caraga.